My name is Castor Pangindian, 37 years old, married. I grew up in a Christian family, but not living a Christian world. Before, akong life, okay man. I have a good job, a decent job, beautiful wife, rich friends. At abi na ko, muna siya ang importante sa kinabuhi ba. Then ay nahitabo sa ako ang kinabuhi nung my wife left me 7 years ago. Then I was so devastated. My heart was so broken. I became so fixated to my life. Then tungod sa kamingaw, tungod sa I feel so alone, nangita ko kanang happiness sa gawas ba. I became a gambler, nag-drugs ko, wala ko dyan ko na kontento ba sa kanang magsugal-sugal lang. Then abot sa panahon sa akong kinabuhi nga wala gid ko na satisfied ba, even though I have money, I have a good life, siguro nalingaw ko, pero at the end of the day nituli na ko sa balay. Mura gyapon, alone gyapon ko, mutulo ra gyapon akong luha. So until one day nga naka-decide ko sa akong kagalingon, naabot ko sa church, sa Happy Church. So nakita na ko nga warag malipayon kaya mga young people. And I decided na naka-encounter ko. Dito na rin ako nakita ang tinuod nga kinabuhi. Ay ang tinuod ay nga kinabuhi kanang magnaa kay relasyon sa Ginoo. Pag ako man ako encounter ko, nakita na ko ang relasyon sa Ginoo, karon malipayon na ko uban sa akong leader, sa mga cell group. So na-change na akong mindset, na-change na akong heart. Ayun, kanang dili mapugnan ang kalipay na ako ang na-receive. Many times nga na ako sa church, na ako sa akong mga kauban. Ayun, never in my life nga kanang na-experience na ko nga kanang ang true happiness kay nakita nimo sa relationship sa ako ang Ginoo. Ayun, even though nga na mga problema maabot, pero dili na kayo ko kanang dili na kayo ko affected ba nga malipayo na sad ko sa akong pamilya karon nga mahal ko sa ako ang family. Accepted na sad ko balik sa iyang nanginay, sa iyang pamilya, sa iyang suod, sa iyang mama. Isa na lang yung kulang ang akong asawa. I hope na someday itapon sa Ginoo yung kasing-kasing para mapasaylo ko niya, makahilasag sa Ginoo o magabaton sa relasyon sa Ginoo. Ako si Castor Pangindian, kauna akong Ginoo, kwarta, manok, bisyo, pero karon si Jesus Christ na ang akong Ginoo kung kinabuhi.